Hello guys! Ako da si Valen, 29 years old from Bantayan Island. Ug mao kini ang ako ang simple life diri sa probinsya. Naaday ko'y gamay tindahan guys. Gamay ra jud kay ni siya kay dili man kompleto ang ako ang mga items. Dili available ang uban, like for example kanang beer, dili na nako usahay mapalit kay mag-agad naman ko sa ato ang halin. Then ang puhunan nato guys, gamay ra jud kaayo nga ging rolling ra nato. So kani guys, maura na akong mga baligya, mga ginagmay lang nga mga items, pero okay ra guys kay kaloyan sa Ginoo, naka-survive man jud ta og 3 years. Nag-start di ay ko ani ako ang pagpaninda guys year 2020. Human ako mo-resign sa ako ang gitrabahoan. Nagtrabaho di ay ko sang una guys sa Cebu Mitsumi. 6 years sad ko dito og trabaho. Then ingani og dagway ang ato ang tindahan guys. Ang pangalan sa atong tindahan kay Gab Store. Doon ra sad kay ta sa kalsada or highway. Kung nadunggan ninyo na ay nilabay nga mga sakyanan, diba? Saba kaayo. Og diri sa kilid guys, natay gamay payag na apod ni baligya nga isda. Kaning isda guys kay negosyo ni sa ako ang magwa nga laki. Ginagmay rasad. Igo-igo rasad na nga maka ginan siya ginagmay, then makapalit og lawog sa iyahang baboy. Napod tay baligya nga oling guys, kanang sili diha sa kilid kana siya kay libre ra kaay na kuhaon sa ato ang mga suki nga customer. So karon guys, kung nakita ninyo kaning ingani og dagway ang ato ang kalsada, mingaw kaayo no. So mingaw jud karong panahona guys, labi nag uwan-uwan, mingaw kaayo ang tindahan. So ang usa sa kanang lingaw nako guys, kung ingani ka mingaw kay moadto ko sa ako ang garden, mananom ko og bisag unsa, pero mostly guys kay buwak kana mao ni ang akong garden dire. Kung inyong tan-awon, labong kaayo, walay guna-guna kay sige mag-uwan-uwan guys, so lapok pa man nga iguna, pero okay ra kay sige kog pananom. Mao ni ang ako ang mga tanom guys, kana nga mga pot kay matawag na nako siya nga stable na ang ako ang gibalhin diha, kay nanay mga gamot, dagko na gamot, then nanapoy mga buwak. So mao na ako ang mga gipang tanom, mostly mga bougainvillea guys. O kani dire kay mao ni ako ang mga luyong. Kana kung inyong tan-awon guys kay tan-awa na ay mga patay napod nabuhi or kuan, pero dili pa jud siya stable, dili pa sure nga buhi ba jud. Ang mostly guys sa ako ang gipanamnan kay kanang mga basiyo sa mga kindi, chichirya, mao na akong gipangluyungan kay para ma-recycle na to ang plastic guys. Then dili wala man sad ta pakapalit sa mga pot jud kanang mga kaang kay mahal-mahal sad baya ang kaang. So maora na akong gipanamnan. After ana kung ma-stable na siya, usa pa nako siya ibalhin sa kaang jud. So ingana ang ako ang life dire sa Bantayan guys. Hinaot na inspired kamo.